Nak bitaw. Oh. Luoy pre. Nga bitaw. Mabitaw pinangga bitaw ni. Kani ba? Sila may dato kani. Oh. Oh. Pinangga na. Side ni asawa ni Kuan. Wala sawa. Ani biyan? Naman. Ano ko sa side ni ane? Adi hindi. Di O ko kasi ba kinsa ng balay na. Kasi gabayad ng balay. di ko ba na ko. Kaloyro. Nakasuwat. Pangan. Yun. Di ko Kaloyro ang di ko ba na. bayad sa pana. Di ko ba na pre. Oy kun. Ingon si Kaloy, tay. Oh. Kinoon sa mi. Ingon sa Oh. Oh. wala may bayron nun ana. Oh. Plano pa sa mo. Ihatag niya nako. Plano pa sa mo parto lain eh. Di mo nihatag nako, ako ni baligya. Oh. Ibaligya ko ni Gus Palibog 4 mil. Sila buwan na be. Tuwan sila dua tuwan di. Ano sa gamit? Gamiton ba? 26,000 ang buwan. Pila pre? 26,000. Pero gamay na lang. Gamay na lang ko. Ikaw buwan ni no. Di ko mo ko. Mahalag ka 26 na. mil ang buwan. Oh. Di ka. Pila ka to data ratio? Ang buwan, murag di ko na lang yung mga 10 years. 10 years lang. 5 years. 10 years, pero hapit na mga impas. Gamay na ko, murag 1,000 na lang. Bisa. Di ka ta ko purita. Hindi, basta-basta. Alang oy. Dako sa mga balaya diya sa. Alang. Kurita no? Oh. Wa pre kanto, kadto mo ko. Wa pa kakatong palay, no? Wala po kadto. Yuha. Ko awi. Oh. Dana. Ay mga t-shirt baros niyo. Oh. Dai ko gabi ang man. Ako, pinaani-ani ra ko, pero ang akong kwarto, yun ko. Mga Nga ya. Ilko na ya. Do ta sa. laki. Ilko na ya. Ako Julius ah. Ha? Julius, sige na siya. Unsa man? Dile. Mag-uha po. Ah, Roger, ang itan to si Mama dira. Unsa man? Si Mama niya ra dira. Kuwan sa Ay, kasi sa politiko. Ito saban. Apo. Ano, wala na, oy. nga si Mama, sa pamukay ito ma siya niya lang ay kay. Ano man, Kuan siya Roger lang, ikaw siya Roger. Bukara. Sa politiko. na magamit. Bago na mari, apare. Ano sa mga nanagan? Nanagan. wala, pili, o yan. Elektriya. Oh. Bal na kay. At tanaw niyo ko na. Bati ang atibali, yung mata sa inyo, Oo. yung matulog si Mana. Pag sumaya pa no. Ito si Juan Nakita siya t-shirt ni Garcia kay Timbiro si Mana. Nakita siya t-shirt ni Roger. Murag lain man patakaran kuan si Bago na Archibald. Oo, bisan kita. Pero bili mo Archibald murag susunod ni kuan ni Mayor Isko kay mo ato magkasada ba. Pamukad pre, pamukad. Atong mga lugar-lugar ba. Papila na. Dili na Pwede ini. pa pero di Ha? Dili. Pwede pa pero yasa. Ako abliha tangtanga. Kita ang sa iya ni. Ako'y tagiyaan. Ah, sa tagyaw. Nas sa tagyaw. Yabag na kasi kamo may tiya. Nagkuhan na ni, apil man ko sa una, pamukad Amo niya. di. Mao din. Mag-uha pa pre oy. Oo, di na magamit to eh. Oh. Aka na pre, sakto Wa ginani mo gid pre. mo pre, wa gabae gi ka pre. Archibald oh. Hala oy. Pagbugo yan. Ay sakto kay mari. Lagi ka, kataw sa usa, katong usa. Di ba o? Kato rin katong election karon. Di ay, itong mga sa una pag ginang. Mayor ba ni pre? Mayor lagi karon siya. Oh, nang- Tommy, Vice Mayor. Ito yung vice mayor. Mingon si Juanos ba mingon. Siya mi sulong ni bin nga si Juanos wa man ni. Mayor, mas mayor man ni. Oh. Ay. Unsa man dodong, unsa man. Anong yellow pre? Oh, diyan din. Ayaw ka na limpyo na pre. Para ko no, dako mo na sa kanang mo. Dako Inay pre. mo kuya. Mani mani. Bin. Diyan. Doro adara. Naghanap mga tagsinyor sa una no? Sa una ba? Lagi mga tagsinyor ni dito. Dikyo ra ba? Oh, Pure, pre, may ka na dito isulobin ni kaya. Tuwan. Apre. Dili koto no? Dili koto no? Ya. Oh, koton. Buto ni oy. Daw pa kari ko ari tanawa ko no. Ah. Yan ang mga mayo di na magpalit ang mga magpertuho pre.